Patay ang upat ka mga rebelde sa probinsya sa Eastern Samar ug sa Leyte atol sa engkwentro tali sa ilang grupo ug sa kasundaluhan sa Eastern Visayas ning Simanaha. Unang nahitabo sa Bukirang Barangay sa Pinanag-an, Borongan City sa Eastern Samar niadtong June 15. Diin nagpinusilay ang mga sakop sa 8th Infantry ug 63rd Infantry Division batok sa mga rebelding sakop sa Eastern Visayas Regional Party Committee. Usa ka alias Jomar ang napatay. Samtang niadtong Miyerkules, laing tulo ka mga rebelde, duha niini mga giilang top-ranking official sa mga rebelde ang namatay sa engkwentro sa Barangay Kugon, lungsod sa Carigara, probinsya sa Leyte. Gipanguluhan sa 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Batalyon ang maong operasyon. Nasakmit sa duha ka mga operasyon ang mga gamit sa gubat ug mga subversive documents. Matud sa militar, parayon nila giawhag ang mga rebelde nga mo-surrender ug mubalik sa komunidad. Bahad nila sa mga nagmagahi nga dili sila mulurang sa pagbukod sa maong grupo. Tinitiyak ko sa inyo na walang ligtas na lugar para sa terorismo sa mga nasasakupan ng operasyon ng 8th Infantry Division. Sa mga nanatili pasahanay ng CTG, huwag nating hayaan may masayang pangbuhay sa armadong pakikibaka. Sumuko na kayo, bumalik sa inyong mga pamilya at piliin ang landas ng kapayapaan habang may panahon pa.